Yung hapon na tong tanan no. So, may hapon sa tanan guys. Ako di ay mo explain ko sa katuang sa ila ni Brian nahitabo. Nag-away sila nilang lang nahitabo no kay sa motor man to. Nagsubaybay ko sa ilahang mga video. Dili jud motor ang hinungdan nga nag-away sila. Kung dili ang pagsilos nilang lang ana na ang istorya. Unya aron lang makaila ka nako, makaila pod ka kay wala man mo nakaila nako. Kana imong igsuon sa buhol pa mi. Kana siya nakaila na nako. Kay dugay ming uban ana 8 ka tuig. O dili pod 8 murag tuig ra guro mi kapin nga nag-usa jud mi sa balay. Pero diha mi sa opisina sa kuan. Kana imong pagsilos lang ibutang nimo sa lugar. Kay moingon ka kay anarbay kuan nga nagsilos kay inana nagkuan sa motor. Kanang motor no, ang motor dili ko buang na musakay sa imong bana nga hubog. 4:45 to mupadung kog tugbong. Ay gisugo ko, diya pag gisugo pod nako, napugoy paliton sudan sa Balingwan. Imong bana man pod padung man pod dito si Brian, padung man pod dito sa abot mo uli guro to siya or unsa di niingon ko musakay ko. Musakay ko dana ra pod sa waiting shed. Waiting shed ba? Kay ang kaning amo ada ni isuok man ni. Oh. Niingon man siya nga ihatod ko niya. Nagkuan po ko niya. Okay naman po kaya pamasayro day ka. Wala ko kabalo mamasayro basta kay nana so kuan na nga ato ang kuan na di maingon man siya nga mutugbong siya di nagsakay ko. Pero sa pagkakato dili na siya hubog. Di ko buang. Dili po ko sakto ko panghuna-huna. Di ko musakay sa tao nga hubog. Ay ko igna nga musugot day na si mayamiya nga magtrabaho sa ila nga nagsali sila inuma dito. Unya usapod na katupod ng pag-video niya nga gitabangan ko niya nalipay ko nung kay naay napoy nag-comment na kanang kuan na Brian na imo pong gitabangan salamat pero sus na pagiday lala pagkuan man pud to niya pag video ni kuha sa content nagitabangan pud ko niya siya ay nagkapot sa cellphone 2:00 patukapin nagpalito siya sa sabon sa balay din kay wasingan ang motor ni Mayamiya. Di wala ra pud kurento. Ayaw tug tagaig Malaysia basin mo tong imong gikuan ba. Kaysa imong daan ako pareha tabai. Dili hinungdan sa motor. Hinungdan na imong pagsilos-silos. Ayaw na pagkuan og silos. Kay ang ako dili ko inana pod. Basin pod no. Makaingon ka magsilos kay karakter nako usahay na kay pagkagaraon. Pero kung pagkagaraon, garaon ra jud na walay unod. Walay unod unya. Diha sa dayon sa nakita na nako inyong video na ako na recall tanan na katupo ditong nagbinung-binuang mi dito ta uban ta ni kami pod ni iba naguban-uban nagkalitra sa pud siya silos. Kindi ra po hinungdan. Namuna-muna pod niyang kuan kana ang muna niyang kasuko unya nabanggit din niya si Brian si Brian gani ko Diyos ko kabalo man ko nga bana to nilang lang ang ako raman nga natay katawanan nga ka nag-uban ta pag ilan ako ninyo mautong time nga birthday sa anak nako naganha mo diha kay kulab man mo ni Mayamiya so syempre dinha pud nako amo siguro amo kabalo nga mga parentira pud ta kay ang kamo asar pud mo layaw-layaw unyang kuan syempre si Jenny ra no nakabalo na kana ang igsuon nimo nako maunang ang nagsubaybay ko ba ayaw ko ninyo og silos-silusi lang iba ako lang ni kuan ha dili jud sa motor ayaw pag ingon nga motor kay bisan pa naa ni dinhi dili motor kay dili ko buang musakay nga hubog ang tao
Ako lang ikaw na kung kinabuhi, may mga nagsini kay mabalik pa. Mauna, ha? Hinungdan po niya. Ilhapog ko ninyo. Ug unsa man galing ko sa akong karakter na ko bang nausay pagkagaraon, maura pud na. Dili ko sus Diyos ko. Huna-huna ha. Mukuan tagam ko kabasig nagtuo mo. Minyo ko nasayo pagani ko nga 5 mi ka tuig uyab sa akong bana. Unsa pa ron Ginoo ko. Nya, ay balik na to dadto kang iba. Napirtigin yung sukua kay kindi mo. Aw mo kon. Diyos ko. Common sense na pud unta ta. Kinsa may mo atong sinupsupa naman in town. Kung napatay panguna-una ba pero okay to sa kumurag pero ako ikaog ka naniid mo mas naniid pa ko. Nagpareha ta. Kay wala man gid ta naguban. Wa mo kaila nako apod ko kaila sa inyo. Pero napagkakaron moingon nga motor ang hinungdan dili jud na motor. Ayaw jud mo. Kay musugot di ay nagtrabaho siya musugot di mag-inuma unya pagkakuan kanang pagkahuman inuma mag-drive sa motor. Dili na no. Muna ako giingon ha. Lang iba. Katim raman jud ta. Mag-abot pud ta. Mag-abot mi sa inyong bana, mag-abot ang kan kay kung naa di ay mag-anak ko sa ila ni ate. Mayamiya. Siyempre, duol raman yan na po inyong mga bana. Unya og magduol may og Ginoo ko. Taka kon musilos ayaw ko niyog silusi. Kay dili ko inana nga pagkatao. Ha? Kay kana si Jenny kanang igsuon ninyo. Kana sa kaila na sa ako unsa ko. Og istorya ra nang ako, istorya ra nang walay unod. Kay kung kana si Jenny dalaga pa na nag-uban ni ana nya napugkoy bana. Di man ko basta kuan ta sa atong magsalig ta sa atong kaugalingon, magsalig ta sa atong kaugalingon, wala jud na. Kay dili ba bisan pag nailaki ay ko ignang nailaki kuan mo kiringking din ta, wala. Istorya ra nang ako. Aron mo masayod kay dili mabaya mo nga kuan gid mo pa man ta nagkuan niya. Anahibal-an ako ba nga magsilos-silos, ayon ang silos-silos. Kay kanang pagsilos makaguba sa relasyon sa tao. Makaguba na nato kay syempre ako gisulusan ako nimo. Magmuan ako. Pero ang katong ako inigsuon akong kon mga bata pa mo. Tiguang nako. Unya sus Ginoo ko, Diyos ko. Nya kani pod dinha sa kanang buhol pod mi. Mini Jenny, kuno niya kong bana kana kong mga bata sa una, gagmay pa na. Si Jenny magdala sa mga makaon kay hilig na siya sa mga makaon kuan akong mga bata kuan po sa kong mga bata nga ginikanan sila na magtrabaho sa saylo raman mi magtrabaho kay usara mi sa balay so magsaylo mi na ako pang duty pang gabi isya ang pang-adlaw na wala man ko nya kung unsa siya na mga pagkaon akong bana makakaon wala na ko natagaig bili kay kung kuan ka nagsalig ka sa imong kaugalingon ug nagsalig pud ka sa imong partner dili na nang munang ayaw kuani og hinungdan nga sa motor nga disgrasya ayaw kay kung sakto pa pud ta no dili na to sa kana pud ang nag-comment na usahay ng kana ang sasay wa ko kakuan og dili ra kay one side ra ta maminaw ginahuna pud unta nato nganong ni sakay maputong hubog sa tinuod na imong bana ana na pag adto na ko sa ubos kay kung ako'y tumong og tuyo sa imong bana di na ko mo video nganong mo video pa man ko no ginahuna pud nato unta dili po na siya wala ko nakakuan niya pag abot sa ubos ang kudong na ay kondong kana ang naay kwarta aron makakuan ka og makakuan ka ingon siya nga gamay ra magud siya tubil pilar ba unta tubil ay amohang pliti dinhi kay 40 ra man gihatagan ako 100 kudong kay gisugo pa pud ko sa talisayan di nagadto ko sa talisayan nga di ay nagdiretso na po din siya uli kay nagdiretso siya uli naguli siya pagpangas pag uli niya pagpangas naguli siya pangas ni anha nagkuan ko nga naa siya nagdani siya ani ila ni Mayamiya
Dina pa na sila sa balay kay didto pod sa unahan gamay naaman pod nakoy igagaw po na ay uyuan ba nga nagkuan sa lobby nya ilang mga komisyon dadto ila pod gikuan kay nani baya pod nang bukid give antik ra pod kay unsa may magtinabangay di nagpainom syempre kay giisip naman pod siya nga mga silingan ra inani maning bukid gikuan siya nga moinom pero human ako niya hatod ato gihatod na ko niya sa balingwan din paghatod sa balingwan paghatod niya sa balingwan dinhi naman siya sa balay dinhi na dadto unahan gamay kay nagiihaw sila pod og kana ang manok kay nagpalit si Janjan dani sa ila ni Angkol silingan ra pod nila Mayamiya kay nagpadaro man siya nagpadaro siya basta para garden oh dinhi na to siya nakainom jud nakainom siya pero human ako hatod nag-inom siya may mo siya kaghubog pag human na inom dito man sad sila kuan naram ko sa balay unahan ra gamay una nila GR nang nailantay-lantay dito tuwa rin siya dito og si Sherwin pero dili gid pud ingon nga kana ang katura man ang tong gikuan ni kuya kay nagpadaro pud lagi murag pagkuan nga naikao na po say inom inana ba gid na ang bukid no inana ba ng kalipayan na inana kalipayan nato no dinha sila na giisip lang po si Brian nga silingan nya kuan po ni Mayamiya di murag mga igsuon gud pod diha na siya nahubog unya nag-adto pa na siya sa wa man na nimo ibanggit nagwa naman banggit sa mong dalaga nag-adto na siya sa inyo pagbalik niya naanay speaker nagdalag speaker diya na sa balay kay lubat man gi-charge niya pag-charge siya nanay isa ka galon na mistisa guro to ko kakuan na to pero daghan sila oh nag-charge nag sound sila pag man sounds mga alas 7 guro to nanugbong sila didto sa ambot og asa to ila kuya og ila ni Sherwin wala ko kakuan gidala nilang speaker nya mutong wala na ko nakaibalo nga unsa bay kuan kay wala naman diya sa balay kay didto na sila kita ko nilang naa sila umo nang pagkahubog niya dili kay moingon ka nang nang-inquire unta ka nga uy hubog unya nag-drive hubog nga nagkuan dili pa manggod ikaw di ay kung ikaw manarbaho magsige na lang kag inom na imong trabaho kato siya gid hinuon pag abot gid sa balay diha man gud pod no nakainom gito tinuod isa or duha ka shot nya ana padawong pa uli man siya adining sakay ko kana pa ba imo baklayon muna nya nagtugbong dayon mi nya pag human na mog tugbong aw da nagkuan dayon ko kanang nagtugbong mi daw mura to ug nahubog manggaling siya nahuman ako gatod aron masayod ka lang kay ang imong kuan ang ako gid gikuanan to pariha ta ba silos jud ang imo kami imong kag motor di man kay maingog motor kay dili ko buang na mosalta sa motor nga hubog ang nag-drive ngano kung may magmangutang bisan pagig mangutang ko may bumaklay na lang ko kaysa matabla pa tong kinabuhi dili ni sini nga to kuan maingog kag nasayop ko asa man ko nasayop ug di ba hino nagsilos ka ha masayop amang ko nasayop nga nagpadagandagan nahubog imong bana nahuman ako hatod kay nag-inom sila dinhi nagbalik na nagdalag speaker ninyo wa ko kabalog asa gikan ng speaker basta kay diha guro na sa inyo pagkakuan daw ang kana no kay aron kon ba kay murag ang ikaw bitaw kay murag kag wa kay pagsalig na kuan dili ta gusto mag-inana kay ngano naa baya ta nagnarbaho ta social media mo bitaw ing kusos Lord Ginoo ko dinhi na pod ko na pod hinuon pero salamat pod sa nakabasa ko na sa nakadaot sa ako na magkuan one side ra siya ba pero ug ato una-unaon ba ug naa ta common sense na pod unta na kung maghuna-huna ta ngano masud kuno to signal ta nahubog man ako di man pagkubuang sakto ko
Una-una, unsay mga karakter na to, karakter nimo, karakter nako, o gara-gara ang ako, gara-gara ra na kutob. Tinuod na. Basig, kay para masayod mo ba, abi pa lang ninyo no. Kay magsabay-sabay ko, magkungkon usahay na kana ang kini ang isitugit na gid kayo no, nasayop mo. Mo bitaw ng mga uyab nako no. Sa una, dili man na nako ika wow kanang igsuon ni Lilin ang buhay bukid uyab mi ana sayang manghod. Siya bana, igsuon siya bana. Mauwa bari ko magkita karon. Madili man. Ngano wa man mi gibuhat ng unsa. Bisan inani ko kagaraon ilam kong girespetuan. Kay ang ako gara-gara ra na, walay unod. Di pug ko mong hatag og nitibo nga unsa para masayod ka. Kay wa ka nakailan ako kinsa ko. Imong iso nakailan ako. Dito ta. Inana di ta manarbaho. Kay nga to trabaho naman gid ni. Magsaylo-saylo mo bitaw pod tong sa kabinwangan no. Nakakuan pud ko usahay nga katong kuan gisiba don't touch sa Ginoo ko. Di na ra man jud nako murag nakakuan ko ba. Ayaw ko niyo si Lucy. Kay sa tinuod lang dili pud ko. Ha? Kana inyong mga bana sus Diyos ko nasayop kusong bana 5 ka tuig nag-uyab. Unsa paron ninyong mga bana? No naan ninyo? Di pug ko musunod sa hugaw ninyo. Muna na kay lain kita paminawon nga mag-inana mo nga kana ang mag-ingon mo nga motor ang hinungdan. Ayaw ng motor. Kako bae ko. Nagsubaybay ko. Nasayop ko nuko. Asa man ko nasayop? Nagpahatod man kog tinarong. Kay kung napa ko nitibos motibo sa imong bana dili na ko na ibidyo. Ha? Mura nang ang ako bitaw no. Ang ako lahi man ko. Ug unsa ko mao jud na. Ang parehada na. Wala man pod mag-anha mo sa balay magkuan open. Wa pa koy kadlukan kay wala man koy dili man ko open ko sa ako. Daw wala koy angayan kahadlukan kay dili na tinuod tanan. Moingon pug kag motor dili na motor. Diyos ko. Kay dili ko buang na ko'y saktong panguna-una. Naay daghan nag-comment pero salamat pod sa nag-comment kay sa nag-comment pod sa ako ay nag-comment siyempre diha na sa inyo nag-comment diha pug ko na nimbasog diha ko na isog so ako padayon jud ko kay ako bitaw kagabi humurog wa kay ko nakakatulog bagaw na una unsaon ako ni pagkuan na nag-risk back ko kay ngano ang followers nimo followers nako karon kay may maistorya ta naman gid ni siyempre ugnay one side nakakuan sa ako nakakuan nga kuno mag-inom magkuan huy natural naman jud na dinhi og mag-inom ako di ko mahadlok mag-ingon mo nga mag-inom ko yes mo inom ko pero dili sad sa ingon syempre ugnay okasyon mo inom ko mo inom bra walay ko na mag-inom na ang comment kay kuan kuno magpaulahi mag-uban ni Mayamia magpaulahi huy Diyos ko wala pod na dili pod na ko magpaulahi kuan ko ra ng inom syempre inom-inom kay ang ako dili ko magmater sa akong amiguhon matiguang man na bata man na mapungkol ba na makuan na pasalamat kita kay wala ta nga pungkol no wala ta mga kuan God bless kini nato mo nang ang ako ra na yung gilinaw nabitaw pod no kana naapog ko'y followers na kauban ako sa trabaho karon kana sa nakabalo na nag-uban mi sa Bohol, uban mi sa boarding house kasi si Mayamia ang nagdala. Nag-uban mi. No. Imo pud nang parinte. Munang basin mo na imo ikuan ako nga nasayop ka. Parinte nimo nagkauban ta. Wala na mo damha nga kay suod sila. Hilumon po siya. Basin mo ipagtuon nimo. Kay naaman jud nahitabo man na. Nga dili iya uyab unya nagkahinayak sila. Na kay imo man na pud ng parinte. Parinte na side sa naap ang laki naapag dinhi. Pure taga Mapua na to. Basin mo na imong gikuanan
Kay nagkauban-uban ra ba ta nag-uban-uban. Nagkauban mi dana ni iba sa Bohol pero murag sila ni Jinjin nga kuan. Oh, inana nga porma lugar. No, ayo pag inana kay basin ay imong gibasihan ang karakter ba. Karakter is karakter. Kay bisan pa ka gilumon pa ka og imuha jud ng sakit. Imo jud na isa ra ka one for the road gihapon og ana. Pero ang ako tarong ko, buangon ko, mugara-gara ko kutob ra dana. Daw dili pug ko manguan sa inyong mga bana. Ay ko ninyog si Lucy. Aron mo masayad. Ayaw ko ninyog si Lucy. Kayang pag silos-silos makawalag relasyon. Makawala sa inyong pamilya, makawala pod sa relasyon nato. Ngano, akong paglantaw ninyo mga manghud na raman. Akong paglantaw ninyo mga igsuon. Di syempre inyong mga bana inana ra gyapon unta. Kay giisip ko na kay ngalan inyo na bana. Pero karon na pagkakaroon di ay munang karon na pagkakaroon di ay so Ginoo ko Diyos ko. Wa pa man ta nagila-ila di ay. Sayop na ko kay nagpahatod nga hubog no. Dili pa na siya hubog ug nahubog manggaling siya nahuman ako hatod. Nagbalik na siya diretso kuno dinhi sa Mapua. Ani ana gid pud sa balay. Kay yang uban na sila dyan. Kay nalagi sila Kuya LD. Napagkuhan kay nagkuan ko nakauli ko alas 6 naman kapin. Wa na nang giinom na sila ug nahubog na dinhi na sa bukid. Wala na nahubog nga nagpahatod ko. Kay ako sakto ko panghuna-huna pod. Inana ra na no. Nya ako munang ang ako di ko mahadlok basta tinuod lang. Di ko kung silusan ko ninyo nara ninyo. Pero ang ako dili ko makikuan sa tao. Pastilan, mura na yung hunaan ninyo. Nasayop ngay ko sa kumbana nga 5 ka tuig nga nag-uyab unsa paron na inyong mga bana ug unsay mga karakter ninyo, karakter jud na nako. Kung unsa na ang pagkagara-gara ayaw mog silos nako. Kay ngano ang pagsilos-silos na walay klaro. Ako nag-isip ko niyo mga igsuon ta mo. Kana inyong mga bana nag-isip ko ng mga igsuon ta mo. Nya inana lugar karon sus kulba basta ninyo og mamalihog dita hoy parang palihog kinsa na tagiya kang kuan kuan sus Diyos ko Lord manguan kuan pud unta ta dili ra kata kay moingon dayon nga sala kay kuan nang motor dili motor ang hinungdan dili motor bisan pag kung nagmotor uy Ate Joy naun sa bari ka nga nagpahatod man ka kay mag-ingon na siya og hubog nahubog na siya human ako og kuan. Uman ako og hatod. Unya mo ingon pud ka diha sa balay nga nagkatupod ang siya ang nagkuha sa ako ang content. Kuha pod og content. Di pa pod to siya nagpalit sa sabon. Unya sa katong paghatod nako 4:45. Uman na siya hinuon nakainom gyud to kay na ang baka mulabyan man ang ila inumanan kay naraman sa lantay-lantay. Nakainom to. Ay ko igna nganong mo ingon magkag isa ka inuman mahubog na ngano dili di pala hubog dati imo bana. Dili di ay nakakana si Brian mo inom sukad na nakainom isa kaduha gawas og dili gid na siya wa gid na sukad. Naingon siya mo inom siya sa una dili siya inana pala hubog jud siya na pangutan ako ng mga palahubog dinhi. Kanay mo istoryahan kay nabaw ra kayo. Maging kag isa ka shot, duha ka shot mahubog na. Dati basta mo inom ta. Bisag ako gani maisa ka duha. Nganong mahubog man ta? Nga dili nya daw katong unsa tong mga kunpuan. Wa na ko nakabalo dadto unsa to yung gipamalit dito sa ubos. Kay gibiyaan ako siya pag human ako didto. Kay nagadto ko sa Talisayan kini gihatod. Maunang unta lang no kay lisod ba lisod nga nag-uban ta sa trabaho magkita-kita man jud ta magkita-kita pud mi sa imong bana kay katim ra man tini Miami lisod pud tungod ra na nga magsilos ayo kog silusi kay ako na pagkataon ako ug unsay ako maoy ako maingon ko mag-ingon ko
Sus Ginoo ko, wala. Ilha ko. Kay kanay mong iso nakailana na ako. Kay dugay mi naguban. Kabaw man na si Jenny unsa ko. Gara-gara ko kuto bergit pud na. No. Kay ang kanang inyo, ang inyo ra irason motor, ayaw grason ang motor kay dili ko buang. Bisan pag di ra jud ko bisan pag mag kuanta ng motor, ayaw. Kaklaro atong nagsilos ka. Motor lang din hinungdan. Kung motor hinungdan, sakto ko pang una-una. Muingon kag unsa to gipamalit, wa na ko kabalo og unsa iyang gipamalit. Basta kay pag-abot dito gibiyaan ako siya. Kay niadto kog talisayan kay ni gihatod. Nako importanteng tuyo. Wa na ko kabalo og unsa, pero maingon ka nga hubog. Ayaw lagi ng hubog kay dinhi na nahubog sa bukid. So no, ako rang gitubag kay ang ako pud ba kasakitan pud ko nga wala pagid pud usahay bitab ay kagabi guna-huna ko. Diyos ko, inani na rin nalipay ko nga dako og views dadto sa si Brian ang nagkuan niya. Nang napoy nag-ingon na kanang salamat pod Brian nga imong gitabangan. Jesus Ginoo ko na pamagide nag-abot nga lala pa dadto. Naman din nagsilos. Ayoko ninyo gsilos eh. Nag-isip mo nga parintita, nag-isip mo nga katimta, nag-isip mo kay ako dili ko man kag yerdo snake, bisan pag dili snake og imuhan ginang karakter jud na nimo munang tinuod nang dili ko magkuang kay ako ra gikuan ba kay usay kasakitan ko, pero salamat sa nagdaghan nga nagbash mo pero diha ko na strong, magpadayon ko sa kong trabaho, bahala pag di mo ganahan ako. Kay ang ako tinarong man basta trabaho nga tinarong go tarong man ako, wala man ko dalang atensyon nga magkuan nga kuan pangkuanon ko inyong bana. Ayaw, kuhaan na imong silos-silos lang, kuhaan na imong silos-silos iba. Kung inyong mga bana makana ila mayamiya, kuyaw day mo no ug maganha ko diya, maganha inyong mga bana dan ila mayamiya, maganha pug ko kay usahay di ako mag-upload na lain na kay inyong una-una. Ayaw mo pag-ana kay kuan upin ko ug unsa man na bisa unsa man na wala kay di ko gusto inana na ako na inon na istorya kay kung ako bitaw ako pa ni kuanon mo nang ako ra gyud upin ko tanan di ko madlok nga mag-istorya ko kanang tinuod dili nang binakak-bakak kay wa man tay mahimo da nang mamakakta. Dili wa pud ko ingon ni traidor ko ha. Wala pud ko nagkuan, wala na. Dili na ako, ilha ko ninyo. Mag-uban ra man ta. Kay ako tarong ko ug unsay karakter nako mao ra jud na. Mag-ingon mo nga kuan, ako siaw-siaw kuan, dili na magtinuod. Muray huno na ninyo lang og iba kay mag-uban lang gyud ta, mag-uban pud makauban makauban inyong bana, mga igsuon ratang tanan. Ayaw mo pagsilos nako, Diyos ko. Kay dili pud ko. Mura ni nanira ako nalipay naman gani kuno na. Nalipay naman gani kuno nga ug kanang wala na koy bana, wala na makakuan sa kuang kuan. Kung unsay akong trabaho, matrabaho niya. Sus Ginoo ko na dinha na inong ko pamunit sa inyo ang Diyos ko. Kaya nang kuan na lang ba kanang natay panghuna-huna nga common sense sa pud unta nga katupong nagkuan-kuan na nayuban ko no nga muna no dili magdelikadisa unsa may delikadisa wala man koy atensyon nga kuan unsa may delikadisa magingog motor di man ko buang dili ko buang musalta sa imong bana nga hubog ako ra pang kuan atohang kinabuhi nahubog imong bana nakahatod na ko kay nagbalik na dinhi do nag-inom-inom muna nga istorya munang dani ra ko kutob kuhaan na inyuhang pagsilos nako kuhaan na inyuhang motor hinungdan kay dili ka na hinungdan ako inyong gisulusan unsa ba yung taon na anak ko nga silusan man ko ninyo pastilan Ginoo ko Lord ang Ginoo pastilan jud niya
so danir ko kutob no sa nakasubaybay nako, sa nakasubaybay sa tanan kay amo man ni nga team. Ako lang pod gi linaw ang akong kinabuhi ba kay basig ubos kay inyong paglantaw nako tuod pobre mi, pero dili po na nako ipakauwaw na akong pagka pobre nga inana nga sitwasyon, ha, para magkasinabtanay ta ba, kuan kana ang danir ko kutob unya kuhaan ninyo ang inyuhang mga silos-silos diha. Basta gani ta mag-ana magminyo magsali na ta og salig sa atong isag-isa unya trabaho naman ni nato ay trabaho naman ni nato, so atong mutarong gud ta sa atong trabaho. Ayaw pagsilos iba, ayaw pagsilos lang gilinaw nako ninyo daw inyong mga bana giisip na nakong mga igsuon nyang kita pod kay ang pagsilos makawalag relasyon sa tanan, mawala ang relasyon ninyo, mawalang relasyon nato tanan basta mga inana nga silos. Kung ikaw nagsalig ka kay imo ko na pagsalig ayaw pagkuan kay o ako pug nakawi atensyon mura magyuna-una anya mura mag ang imong gikuan ang motor dayon motor ang dinha naman ang kanipuntarya sa motor ayaw puntarya sa motor kay pagpahatod nako dili na siya hubog, dinha na hubog pagpangas na. Pero nakainom gina isa ka siya to kaduha maura unya kaingon nga dinhir ko kutob nya ang nagsubaybay po namo. Thank you so much no sa nagsubaybay o sa mga kanang mga comment na makakuan ako kanang naay nag-encourage na po ni discourage, pero pasalamat po ko nga kanang nag-discourage ba kay diha ko na strong sa akong trabaho karon. So dani ra ko kutob, God bless na tong tanan og bye bye.